Hey, what's up? Good morning. It's my friends Choi, Gwapo, and welcome to my vlog. Yay! So, so guys, today or this morning, we gonna do something happy. Charot lang. So, nag-hiking me together with my sisters and my cousins. So, so, me, naglakaw-lakaw namin karon. So, ngit-ngit pa mi nag-start na. So, dili na to makita ang video tong kay ngit-ngit pa. So, karon kay medyo hayag-hayag. So, padulong mi karon sa unsa tay ngalan sa Mount kanto kantuan? Unsa tay ngalan? Atuan na to. Yes, balot. Tingko to isa. Unsa tay ngalan to diyan? Ito isa mga Mount Kitanglay. So, mabot kami karon dito. So, wala pa'y adlaw, kamulong pa. So, gapaabot pa. Kita-kits mo yan! So, I'm back. So, the baka is over my back. So, guys, nanami dito sa overlooking site. But the problem is, wala pa'y sun for morning. So, wait pa mi. Kaso, ayun na lang. Yay! So, near yun isang barangay. So, muna siya ang sitio but this is not part of our barangay. Part lang niya siya sa tuburan na awan. So, there, over there, the barangay Aluna and the sitio Casilyon. So, dyan makita natin. So, while wait pa mi sa adlaw. Yay! Kita-kits mo ya. So, gawit pa mi sa adlaw kaso wala pa. So, balik na lang yung may wala na yan lang. So, nanapon mi diri sa Ficas overside. So, pagyapon-gyapon ang adlaw. Purga ping-ping tang langit. It means sapit na siya musubang. So, gaulat po na sila. Sa dito. Sa while waiting. Na siya mo gawa sa sun. So, gawang kunting days na lang. Yay! Masaksayahan na natin kung gaano kaganda ang araw. So, muna po na sila. Gapaabot po na sila. Oh, sa musika ang adlaw. Loya nila. Eh. Yay! Days na lang. Laban.
dili kina to siya makita karon tungod kay dagan kay siya dagko. So nakasaka na ang adlaw pero dili pa nato ma-emphasize gyud yung whole image it because there's a lot of clouds. So doon kay siya dagom-dagom. So it's okay, at least solid naman yung pag-visit namin dito kahit pa paano. So yes, so dapat nakasaka na siya. The problem is sa dago hindi ka na ma-emphasize ang sun. Backline namin pauli namin. Yeah. Ini ang puso ng mga dapat puso. So, kapoy na napipulig pasakan. So, muna ni kapoy na gid siya kay pasakan namin. Wagi mig pinakagamay nga dalan. So, tanawan ninyo. Muni guys. Oh. Asawa nga dalan. Sa pakyat ninyo. La. So, muni mo kian. My God, the Lord. Saka pa more. Agpas mo pagdungan mo diya pagsakabi. Ito na sila. So loya ng mga tao sa likod lagi po makapoy na. Ginawa na kayo makapatay na. Welcome back. So nanami diri sa kato mong gagian ganin so naisa tanahon karon ang bukid. Tak. Yay! It's morning. Glory. Tara oh. Nakita ko diri pa. Halong siya. Anong lagi? Muna siya ang view gyud pag mag-sunrise na. Saan kay ka dyan? Yay! What's up? Baby paminawa kining akong kantahan para jud ni sa imuha sultian tika sa akong pagbati gikan jud ni sa akong kasing-kasing. Baby love tika. Baby love tika. Baby love tika. Ikaw ra jud ug wala ilahin pa. Pagigugma ko kanimo murag tambutso ka aso-aso. Pagigugma ko kanimo busog kaayo ka buto-buto. Pagigugma ko kanimo murag tambutso ka aso-aso. Pagigugma ko kanimo busog kaayo ka buto-buto. So guys, that's for our video for today. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Choi, Gwapo, and click the bell button for more videos. So that's for today. Say bye-bye.